Minahal kong mga igsoon sa Ginoo. Adunay uban nga nasina sa mga adunahan apan kita nga gilukat sa mahal sa dugo ni Jesus, dili kinahanglan masina. Gihatagan kita sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios ug mga manununod sa iyang gingharian. Usa ka bahandi nga labaw pa sa tanang bahandi ning kalibutan. Sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7 nag-ingon, aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang espiritu nga nagtuaw amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kun dili anak na. Ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Bisan pa nga tungod sa sala ni Adan ug ni Eva na wala nato kining katungod, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron luwason kita. Karon, ang atong goal mao ang walay katapusang langit. Apan sama sa mga manununod nga giandam sa pagdumala sa bahandi sa kalibutan, kita usab kinahanglan mag-andam pinaagi sa pagbungkal sa uma sa atong kasing-kasing. Ang uban nga kasing-kasing sama sa batuhon nga yuta, madawat nila ang pulong uban sa kalipay apan walay lalom nga gamot. Sa panahon sa pagsulay, sila kay mapukan. Ang mga bato nagrepresentar sa gugma sa kalibutan ug bakak nga naa sa kasing-kasing. Bisan ang mga magtotoo nga nakasinati og grasya mahimong mobalik sa kalibutan kung muhunong sa paglimpyo sa ilang mga kasing-kasing. Ang uban mamunga lang sa pipila ka bahin sa ilang kinabuhi, samtang ang uban nga mga bahin nagpabiling wala molambo. Aron matinuod nga makapanunod sa langit, kinahanglan nato nga padayon nga tangtangon ang mga bato, kalibutanong tinguha, garbo ug kompromiso ug himuon ang kasing-kasing nga maayong yuta. Ang panulundon sa langit walay kinutuban og abli para sa tanang buot magpahinlo. Una, kinahanglan kang magtinarong sa pagbuhat sumala sa pulong sa Dios. Ang pagtuman dili lang sa pagbasa ug pagpaminaw, kundi sa buhat kayod. Gitawag kita sa pagtuman sa mga sugo nga buhata, tumana, ayaw buhata og isalikway. Ang ayaw buhata og isalikway may kalabutan sa pagbungkal sa kasing-kasing, samtang ang buhata og tumana may kalabutan sa pagpananom sa binhi. Bisan pa og wala pa mahuman ang pagbungkal, kinahanglan mananom samtang nagbungkal. Sa imong mga paningkamot sa pagtuman sa pulong, makita nimo ang mga tinaguan nga bato sa imong kasing-kasing, sama sa kasuko, garbo ug kaugalingong interes. Pananglitan, ang usa ka Kristohanon mutugyan sa misyon apan makasinati dayon og kaluya ug kasagmuyo. Kini nga pagbati nagpadayag sa kamatuoran nga naapay bakak ug daotan nga mga kabubuton sa iyang kasing-kasing. Ayaw kaluya kung imong madiskubre kini, pangamuyo og tinud-anay, maghinusol og paningkamuti nga tantangon kini. Sa pagtangtang sa mga bato, makahimo kang magtuman sa sugo nga gugmaa ug magkinabuhi diha sa kalinaw. Bisan sa pagpangalagad, pag-ampog, paghatag, usahay nagpadayag sa kahakog, pagduha og pagkawalay tinud-anay. Apan sa padayon nga paningkamot, ang imong kasing-kasing mahimong maayong yuta ug ikaw motubo isip tinuod nga anak sa Dios. Ang usa ka Kristohanon mahimong mubalo nga mag-ampo ug magalagad apan magbungkag sa saad. Kini nagpadayag og bato sa paglimbong gikan sa kakog ug pagkawalay sinseridad. Mas maayo pa nga dili na lang mo saad kaysa mo saad apan dili mo tuman. Apan kung imong tumaanon ang saad, kini mahimong tinubdan sa panalangin. Sa Salmo kapitulo 15 bersikulo 4 nag-ingon, siya nga nagtuman sa iyang saad bisag lisod kaniya ang pagtuman niini. Bisan lisod atong tumanon kini nga tinud-anay. Sugdi sa ginagbay nga butang ang imong mahimo lang. Sa imong pagkamatinud-anon, ang imong kasing-kasing mahimong lig-on ug ang pulong sa Dios motubo sa ilalom ug mamunga. Ikaduha, aron mabungkag ang batuhon nga kasing-kasing, kinahanglan mag-ampo og tinud-anay. Sama sa ulan nga mopalumo sa yuta aron matantang ang mga bato, ang pag-ampo mopalumo sa kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Sa Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 26 nag-ingon, hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kining kasing-kasing nga masinugtanon. Sa dihang ang grasya sa Dios moabot, gamiton kini nga higayon aron tantangon ang hugot nga bakak sa kasing-kasing. Bisan pa ang gitagong kasuko ug pagkakalibutanhon, pinaagi sa maniton nga pag-ampo bisan pa sa pinakalisod nga tantangon nga bato kay mapikas. Ang mga espesyal nga higayon sa grasya sama sa retreat o healing services makahatag og kusog nga kabaguhan.
Ang mga sala nga daw dili na matantang pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Gusto sa Dios nga hatagan ta og grasya labaw pa sa atong gipangayo. Sa Zacarias kapitulo 10 bersikulo 1 nag-ingon, "Pangayo kamo og ulan sa Ginoo, ug siya magahatag kanila og ulan nga daghan." Ug Salmo kapitulo 103 bersikulo 14 nag-ingon, "Nasayod siya diin kita gikan, nahibalo siya nga kita gikan sa abog. Busa ayaw hulata pangitaa ang Dios, mudawat siya sa tanang musangpit kaniya." Ikatulo, aron mapadayon ang pagbungkag sa imong kasing-kasing kinahanglan padayon ang pagbungkag, pagkabutang sa kahupay sa Espiritu Santo. Human sa ulan, hapsay ang yuta sa pagkuha sa mga bato, apan kung kini mamala ang mga bato mas mo adto sa lawom. Sa mausab sa espirituhanon, kung magampo ug magpuasa ka unya dayon mo balik ra gihapon sa kalibutan, lisod na ang pag-usab nga mainiton. Bisan unsa pa ka maayo ang mensahe kung magahi ang kasing-kasing dili na kini mobati. Usahay mo gamit pa ka sa kamatuoran aron hukman ang uban. Kini timaan nga nagahi ang kasing-kasing. Pagpadayon sa buhat sa Espiritu Santo pinaagi sa mga ginagmay nga butang. Pagbasa sa pulong, pagampo, pagbuhat og maayo ug pagpakigistorya nga puno sa grasya. Ayaw ka suko kung naay kalisdanan. Bisan og mahupay ka gamay, barugi ang pagtuo. Tabangan ka sa Dios nga mahimo kang maayong yuta. Mga igsuon, ang kasing-kasing nga gihatag lamang sa tao dili sa mga mananap ug bisan dili sa mga anghel. Kini nagpasabot nga kita mga anak sa Dios, mga manunod sa langit. Apan ang ganti sa matag usa magkalahi depende sa unsa nato siya napalambo ang atong kasing-kasing. Sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 28 hangtod sa 30, si Jesus miingon, "Inyo akong giuban sa akong mga pagsulay ug ingon nga ang akong amahan naghatag kanako og harian, ihatag ko usab kini kaninyo aron kamo mukaon ug moinom sa akong lamisa sa gingharian ug magalingkod sa mga trono nga maghukom sa napulog duha ka tribo sa Israel. Pag umaog maayo ang inyong kasing-kasing ug madawat ninyo ang labing taas nga ganti, ang pagpuyo doon sa trono sa amahan sa bag-ong Jerusalem." Amen.